Asa naman tong mga amawa to? Oh, dugaya ba nimo? Gikan mo ko nalibang gud. Ah, dugaya pud nimo. Nagrosaryo ka na libang? Saba oy. Asa man speed drink? Mao gayon no, stand dugaya. Naghulat kay ko niya, nagyat-yat ng itlog ato stand dugaya. Unsa ingon nimo? Dili ba ingon ko nagulat ko nimo kay dugay kay ka. Unsa man ta akong kadungog, gayat-yat akong itlog. Ha? Wala eh. Wala mong gumingon na to ba? Ikaw sige, ikaw ningon na to. Ha? Wala kay. Oh, di ba wala? Oh, abi na kog na may istorya. Tara, tirahon na tutong lubi ni bulan to ta. Tara. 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 Naog na magani magpabungbuang sa akong kalubinhan ba? Pusilon bigyan ako ba? Ah, ako boss. Busan man yun ako. Naon yun ako boss ba? Ay, sorry boss. Sorry boss. Kira. Sakita eh. Sorry boss. Nanggigil mangguguk ayo. Kung ako boss, kung mayugoy magunitan boss, dagpan ako, panaon ako. Agay! Pagalisto gud mo para dita makuwatan. Yes boss, alerto may kaya permente boss. Mo na itong buhaton. Ikaw Simeon. Ikaw makatkat sa lobby. Kami magbantay nimo. Si. Sige pabot niyo. Saka na. Sige. Giahak kaihion ako. Boss, jingle sa ko boss. Sige, ay pagdugay ha. Uy, nanawat og lubi. Ako ingos boss. Boss naman. May nanawat og lubi dito boss. Tara, tutun. Ay, excited na kayo kung makaskulata ron. Bay. Dugay para bay. Kapit na ni. Huy, kamo dito pangwag lubi di ha. Nadyo'y magsangang bukol ron. Bay, nala sila bay. Bay, nala bay. Bay. Huy, ayaw panagan, balik mo. Pag yun ang yun.